Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdaig nining Santos nga Eukaristiya. Ihatod kaninyo sa Pauline's og GMA Regional TV. Mayong Pasko mga igsoon. Karon nga Domingo atong gisaulog ang dakong kapiestahan sa Sagrada Pamilya. Ang pamilya ni Jesus, Maria ug Jose. Dinhi sa atong pagsaulog sa Pangilin sa Balaang Banay sa Nazaret, atong daigon og pasalamatan ang Diyos sa gasa sa tagsa-tagsa nato kapamilya. Atong iampo ang tanang pamilya lukop sa tibuok kalibutan. Mamahimo untang modelo ang Balaang Banay diha sa pag-umol sa atong tawhanong pamilya. Hinaot pa unta. Adlaw nga malipayon alang natong tanan nga nadungog nato sa awit miabot si Jesus sa kalibutan. Jesus was born, He came into the world. And He entered this world through the family. Mao nga karong Dominguha, nalipay kita paghalad nining misa ninyong tanan nga uban nato niini from different parts of the world, in Cebu, in the Philippines, and other parts of the world as we mentioned. Some may be in the hospital, others may be in prison cells, others in places where you may not be able to attend the Mass personally. And yet, from this beautiful chapel of the Daughters of St. Paul, gihalad nato kining misa alang sa inyong katuyuan. Sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manaa sa atin.
Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaniyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamo sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinangalang buhaton, kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ka Santa Maria kanunayang ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kanyo mga igsoon aron inyo ko igampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluy anunta kita sa Diyos nga makagagawam sa tanan o pasailuhon sa atong mga sala dadon unta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Diyos dito sa langit. Maya sa Diyos sa kaligtasan. Maya sa kaligtasan. Ang iyong katawan karuna maya. Ang Diyos na kaligtanaw sa yuta. Iyong Diyos ang itong mag-ampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panig-ingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang
pagsinabtanay o paghigugmaay. Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diha sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o gari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Serat. Kayang Ginoo naghatag sa amahan sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala, o kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay ka ninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuro ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan, inigkatigulang na niya, ayaw siya hatagi kagool samtang buhi pa siya. Kaluyi siya bisan kun angu-anguhon na siya. Ayaw siya tamaya tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo haron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulan ikaw nga madlukon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuatan, mabulahan kayo't ikaw ug mapanalanginan. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga nasa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo, libot sa imong talay. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalangan. Aniya ingnon niini pagpanalangin ang tawo nga madlukon sa Ginoo, ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kauspawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo, sa kagalakaw sa iyang kadalanan.
Ginahan sila nga madlukon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Kamu ang katawhan sa Diyos. Gihigugma kamu niya o gipili aron maiya. Busa, kinahanglan nga magluyon kamu, maghigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop o magmapailubon. Pagtinabangay o pagpinasayloay kamu, kunduna kamu'y mulo bato kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamu, ingon nga ipasaylo kamu sa Ginoo, ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugko sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Pahariya sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo, kay alang niining kalinawa, gitawag kamu sa Dios aron maimusa kamu diha sa usa kalawas ug magpasalamaton kamu. Papuyas sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandiano ni ini. Pagtinudloay ug pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo og mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Diyos nga amahan, pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay maokini ang angan ninyong buhaton, ingon nga mga anak ni Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo, kanunay sa inyong mga ginikanan, kay maukanay makapahimuot sa Diyos. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Alang sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni ka, Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa, gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem, aron ihalad nila sa Ginoo. Tapos matuman ni Jose ug ni Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea, ngadto sa Nazareth, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan.
napuno siya sa kinaadman ug panalangin ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Mga hinigugma diha ni Kristo. Sa ngalan sa atong Archdiocese of Cebu, gikalipay nako pagpadangat ninyo sa atong malipayong pagbati. Merry Christmas ninyong tanan. Tungod kay karon panahon pa sa Christmas, pagkatawo sa atong Ginoo. Og special greeting gihapon tungod kay karong adlawa, karong Domingo. Piyesta sa Sagrada Pamilya, ang akong pagbati ninyong tanan, labi na sa atong mga pamilya, malipayon nga pagsaulog, piyesta sa Sagrada Pamilya. Mga kaigsunan, kalipay nato nga sa kaluoy o gugma sa Dios, nakadangat kita sa panaw sa pagto nining panahuna. Salamat sa Dios. Higayon nga, nagsaulog kita, naglabay nga mga semana, Domingo sa Adviento, nagsaulog kita, Misa de Gallo, naglabay nga Lunes, birthday sa atong Ginoo, ug karong Dominguha, Domingo, in between Christmas and New Year, piyesta sa Sagrada Familia. Salamat kay karong adlawa. Katapusan sa tuig 2023 og ugma magsugod kita tuig 2024. Mga kaigsuunan, sa atong pagsaulod ning malipayong piyesta Sagrada Familia, giawag kita sa simbahan una paghimaya sa Dios nga gipadala niya ang iyang anak si Señor Santo Niño nga matawo sa kalibutan. Diyos nga makagagahom nagpadala sa iyang anak. Mao nga sa atong mga awit labi na sa Christmas malipayon kita kayang Diyos na himong tawo o gitawag Emmanuel nga bot ipasabot ang Diyos uban kanato. Nining atong kalipay maugahapon ang atong pagpasalamat kay Mama Mary. Tungod kay sa plano sa Ginoo, pagpadala sa iyang anak, pagkatawo ni Kristo, kinahanglan nga si Jesus may natawhanon nga inahan. Matod pa, in order for Jesus to be a man, he needs a woman. Mao nga sa kadaghang mga babae sa kalibutan, nagpili ang Ginoo. Ug ang iyang gipili si Mama Mary. Mao nga kita, magpasalamat, malipayon nga nagdayeg kay Mama Mary, kay gidawat niya kining tahas nga mahimong inahan sa Dios. Matod pa, si Mama Mary gidawat niya si Jesus sa iyang kasing-kasing og sunod. Si Jesus nagpuyo sa iyang tiyan og iya nga gihatag si Jesus sa kalibutan. Salamat Mama Mary tungod nining imong pagdawat sa among manunubos sa imong kasing-kasing o paghatag sa kalibutan. Dugang natong pasalamatan karong adlawa, kay kon maingon kita si Jesus nang inahanglan tawhanong inahan, nang inahanglan gihapon siya tawhanong amahan. Ang iyang amahan, Diyos nga amahan dito sa langit, pero tungod sa iyang pagkahimo nga tawo, angay lamang nga dunay tawhanong amahan nga mahimong bana ni Mama Mary.
mao nga salamat kay Senyor San Jose nga nagdawat gihapon nining taas nga mahimong bana ni Maria. Karong Dominguha, mga kaigsuunan, gipasidunggan nato kining Sagrada o miyembro sa Sagrada Pamilya, Jesus, Maria ug Jose. Mao nga sa atong pagsaulog nining misa, gipahinumdum kita, mahinungdanon mga leksyon sa atong panaw sa pagtuo, ang kaimportante sa pamilya sa atong kinabuhi. Nining tungura, gusto nako nga ipahinumdum. Sama nga ang Diyos sa plano sa pagkatao ni Jesus sa iyang paghanis sa kalibutan, nagpuyo sa usa ka pamilya. Iampo nato og pasalamatan ang atong pamilya, ang mga pamilya. Og diha sa pamilya importante, menong danon ang papel una, bana og asawa. Kaya ang pamilya maoy sinugdan, maoy hinungdan sa paglaom kayuhan sa komunidad, sa katilingban og simbahan, pero masugod diha sa pamilya. Mao importante pag-ayo. Karong adlaw, gusto nako pasalamatan nato una ang bana og asawa nga tungod sa ilang pagkilala sa kasagrado sa ilang bokasyon. Maningkamot sila pagkabuhi, sumala sa ilang gisaad, kining sagrado nga saad, pagsihigug maay pag-unungay sa kalipay man o kon kasubo, sa kamungayaan o kapiutan, mayong lawas o balatian. Salamat sa mga bana o asawa nga maningkamot yun nga mahimong matinud-anon sa ilang sumpa sa kadatagsa. Sayod kita nga ang panaw sa mag-asawa, dili sa yun. No? Sama sa ordinaryong panaw, dunay dili ini matuod pa joy walk. No? Dunay mga kalipay o kasubo. Pero bisan pa, makita gani nato sa Sagrada Pamilya, may panahon sa kalipay, panahon sa kasubo, pero padayon ang panaw. Salamat nining pagpakita sa mag-asawa sa ilang tinud-anay nga gugma. No? Kay matud pa kung tinuod nga gugma, bisan pa panahon sa mga pagsulay, padayon ang gugma. Mga kaigsunan, kaysa pagkatinuod sa atong pahinumdum, bisan lamang ang gikaon saging basta labing, no? Padayon ang panaw, no? Pero kung wala nang lab, agi, no? Magproblema na. Nito may mag-asawa, paguli sa bana niya, ano man atong sudaan, ano man ang sura? Ingon sa babae, ah, bulad. Ha? Bulag man kun bulag, no? Ah, bulad lang ang nadungog, bulag na gihuna-huna. Mao kini kun wala gugma. Pero ampo kita, nga sa panaw sa pangabuhi, ang gugma sa bana o asawa mapadayon. Amen? Amen. Ikaduha, salamat sa mag-asawa nga sayod nga ang bunga silang gugma makita sa mga kabataan. Nalipay kita nga din sa atong choir, no? Dagang mga bata, nindot pa mag-awit. Ay, praise the Lord, no? Pero, tinuod. Kaya ang tinuod nga gugma sa mag-asawa makita bunga sa gugma ilang kabataan. Unta matuod pa, no? Ang mga mag-asawa sayod nga ang kinabuhi gasa, ang mga kabataan gasa. Niadtong nagsaulog kita, International Eucharistic Congress, matuod pa ni Cardinal Charles Mungbo. Sus, salamat din sa Cebu malipayon ang mga tao. Kay ngano daghang kabataan, no? Daghang kabataan dito na sa Europa, daghang mga iro, mga iring ang mga mag-asawa pero wala mga anak, no? So daw di sila malipayon. Kita, salamat sa Diyos. Grasya sa Diyos ang kabataan sa panimalay. Amen. Giampo nato nga ang tagsa ka pamilya maningkamot nga ang kabataan magtubo diha sa panuigon sa grasya sa Diyos sa kaalam. No? Atubangan sa Diyos ug sa tawo kay mao kini ang tahas sa mga ginikanan. We pray for them that like Jesus, the children will grow in age and wisdom and grace. Mga kaigsunan sa atong pagpadayon sa atong misa,
nalipay kita nining kamatuoran din nato sa Pilipinas, daghan pa mang kabatananunan. Pero unta sa atong kinabuhi, taliwala sa mga pagsulay o problema, ayaw kita kahadlok. Amen? Kay din nato sa Cebu, ang atong pinakapatron, walain, Senyor Santo Niño, bata nga Dios. Ug diha sa atong pagduol niya, sayod kita, siya ang atong dangpanan sa pagsulay ug tuburan sa paglaom ug kalipay. Salig kita niya. Padayon na nato kining misa diha sa pag-ampo nga ang panaw sa mag-asawa, panalanginan ni Jesus, ni Maria ug ni Senyor San Jose. Ampo kita nga puhon, no? Di man kita sigurado sa umaabot, pero usa ka butang sigurado kita, ang Dios uban kanato. Ang pag-ampo sa mga santos mo'y magpalig-on nato, ug ang atong pagsalig mo'y magdala nato sa giyanan nga padulong sa maayong kaugmaon sa grasya sa Dios Amahan. Kanyong tanan nga uban nato nining broadcast, kaninyong tanan nga sa naglabay nga mga inadlaw, padayon nga nag-uban nining nindot nga Apostolate Daughters of St. Paul, daghan kayong salamat. Tingali, daghan, dili, makasimba, lain-laing rason. No? Sa ospital, sa prisuan, sa panimalay, way access, no? Sa misa. Pero, pinaagi nining broadcast. Sayod kita, madawat nato ang grasya sa Ginoo. Madawat nato ang paglaom nga atong gilauman, madawat nato ang kalipay nga gasa sa Ginoo. Kanyong tanan mga kaigsunan, sulito nako, subliyon nako ang akong malipayong pagbati. Merry Christmas nining panahon sa Christmas. Happy Feast Day sa Holy Family o malinawon nga pagpaabot tuig 2024 ninyong tanan. Amen. Mga hinigugma, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nang himo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, makinaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagaling ko sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingrian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag alang sa kapasayluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katawan o pag-ampo alang sa pamilya. Si Kristo atong Ginoo ang pulo nga walay sinugdan ug walay katapusan uban sa Amahan, mipuyo uban kanato og nahimong kabahin sa pamilya ug may puno nini sa iyang panalangin. Mapobsanon kitang mga muyo sa iyang grasya ug panalipod alang sa atong mga pamilya.
sa matag pangamuyo kita, moingon, ampingi ang among pamilya diya sa imong kalinaw Ginoo. Diha sa imong kalinaw Ginoo. Pinaagi sa imong pagkamasinugtanon kang Maria ug Jose, ikonsagrahan mo ang kinabuhi sa pamilya. Himuang balaan kining mga pamilya pinaagi sa imong presensya. Magampo kita sa Ginoo. Ang imong kasing-kasing nakasintro kanunay sa amahan, himua ang matagbanay nga usa ka dapit, diin siya daigon og simbahon sa kanunay. Magampo kita sa Ginoo. Gihimo mo ang imong pamilya nga modilo sa pag-ampo, paghigugma og pagtuman sa kabubuton sa amahan. Pinaagi sa imong grasya. Himua ang matag pamilya nga balaan ug bahandianon sa imong mga gasa. Magampo kita sa Ginoo. Pingi ang among pamilya diha sa imong kalinaw Ginoo. Gigugma mo kadtong mga suod kanimo ug gibalusan kanila sa ilang gugma. Hiusaha ang tanang pamilya diha sa bugkos sa kalinaw ug paghigugma alang sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Pingi ang among pamilya diha sa imong kalinaw Ginoo. Imong gilipay ang usa ka bag-ong pamilya dito sa Kana sa Galilea. Pinaagi sa imong unang milagro ang paghimo sa tubig ngadto sa bino. Hupaya ang mga kaguol ni ining mga pamilya ug himuang kalipay ang ilang mga kabalaka. Magampo kita sa Ginoo. Ang pingi ang among pamilya diha sa imong kalinaw Ginoo. Gimbutan mo ang kaligdong sa pamilya pinaagi sa pag-ingon. Ang gihiusa sa Dios sa tao dili pagabulagon. Bugko sa kining mga bana ngadto sa ilang asawa ug hiusaha sila sa labi pang kasuod diha sa imong gugma. Magampo kita sa Ginoo. Pingi ang among pamilya diha sa imong kalinaw Ginoo. O Dios, gibuhat mo kami sa gugma o giluwas sa kaluoy o pinaagi sa bugko sa kaminyoon, imong gimugna ang pamilya o gibutan nga kini mahimong timaan sa gugma ni Kristo o sa iyang simbahan. Ibubuang imo mga panalangin din hinining mga pamilya nga nagkatigom sa imong ngalan, himuas sila nga gidugtong sa usa ka gugma. Mag-inunungay sa usag-usa pinaagi sa kaligdong sa Espiritu o sa kamakanunayon nga pag-ampo. Himua sila nga kanunayang andam sa pagtabang sa uban o mga saksi sa pagtuo diha sa pulong o sa buhat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Thank you.
igsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Nagahalad kami kanimo Ginoo nining halad sa pakigdait tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios ug sa pangaliya ni San Jose. Liguna sa kanunay ang among mga banay diha sa grasya ug kadait kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag. Ang Dios na himong tawo uban kanamo ug ang tawo na ibalik pagkaiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsunob sa kalaot sa tawo mihayag og walay kamatayon ang dungog alang sa mga kamatayon nga tawo. Kining kay usa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tawo mao'y naguli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron may mo kini alang kanamo, nga lawas og dugo ni Jesu-Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og miyatag nini, ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kinimaw ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paniyapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab mayatag nining ngadto sa iya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandum kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na banal, si Kristo na banal, si Kristo na banal.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga matubang ug mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa. Ako imo ubos nga sulugoon tanang mga obispo ug tanang mga pari. Hinamdi mo usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa iyang bana sa San Jose, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kababuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, o gamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya diha kaniya, gihatagan ha kanimo, magkagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug milayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababuton,
hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi o gari hangtod sa kangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang iyong palawat kanimo, pampamulong lamang magmaayo ka. Lawas na Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga mahan, giligon mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himuha nga magsunod kami kanunay sa mga panagingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay nining kinabuhia, makahimo unta kami sa pag-uban kanila hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. O ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi o gari uban kanimo, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan o sab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, ang talahorong Arsobispo Jose Palma, ang Arsobispo dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, sa choir,
ang St. Joseph Choral sa atong mga lektor, ang mga madre sa kongregasyon sa Eskola Pia Sister. Sa kanunay, mapasalamaton gayud kami sa makanunayon ninyong suporta ning atong apostolado alang sa mga masakiton o uban pang may mga kakulian sa panglawas. Salamat gayud kaninyo among TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors sa inyong pagbulig o mga hinabang arong atong mamintinar kining misa sa telebisyon nga makita na usab sa YouTube matag Sabado sa alas 5:30 sa hapon. Alang sa buot nga mosalmot sa Pauline Mission through the TV Mass, anaa sa inyong mga screen ang among account name, account number, ingon man usab ang GCash number. Nakasiguro ako nga ang Ginoo na himuod sa inyong pagtabang kanamo og siya usab magapanalangin kaninyo. Merry Christmas and blessed and happy New Year 2024 kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Idoko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, gibantayan mo ang imong katawhan bisan sa ilang pagkahisalaag. Ihatag kanamo ang hingpit nga kausaban sa kasing-kasing sa ingon. Magmatinumanon kami kanimo diha sa tumang kamakanunayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Og manalangin kaninyo ang Diyos nga makakagahom sa tanan, Amahan og Anak og Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, tadan ninyo ang gugma og kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Subli nako ako malipayong pagbati, api piyesta Sagrada Familia og unta malinawon nga tuig 2024. Hatagan aton Jesus, Mary and Joseph, masipag pakpakan.